Dagat na mo mga kabarangay sa inyong mga problema. At ang programang Talk to Papa. Sa mga nag-birthday karon, happy birthday. Yan, nag-fiesta na po siya. Sa mga nag-anibersaryo pero wala na diha ang ilahang ka-anibersaryo. Agaw eh. Kaya nagbuwag na o nagbago na sa dog-anibersaryo. Nagkaluoy nila pa po siya. Luway mo lang. Hello ni December Abs and sa iyang son na si Rocky. Hello. Ang uban nun diyan, naminaw ko rin sabi nagpaminaw sa to ang magstorya dire. Kuha na kutsilyo. Andan pa po siya? Panit og mangga. Mayong hapon. Yes, may hapon. Pwede may Layla? Hello? Hello, hi. Yes, Kisan may hapon. Kisan ni? Inay Lucky. Inay yung sigog. Mau ba? Anak na siya para Yes. romantic. Ay, Papa Joe. Speaking of friends with benefits. Romantic, romansan ng atik. Ano romantic po ay? Kasi ila-ila sa ta. Ha? Basta nakaila ka na ko. Wala oy. Nung nakila mo. Kuyog din mo pa po siya? Laro ha, diya Imo kay... na kong gimension diha ganina. Ha? Imo nang gimension ako nga diha ganina. I think twice or thrice. Mau ba? Twice mga anak. Di wag na mention ako. Nagpag-greet ka? Nagpag-greet ka? Ha? Nagpag-greet ka? Yes. Basta naalala ko diha. Naalala ko masigog. Nara ko na siya dire. Kuyaw na nida. Yeah. Oo. Oh, ay na lang ha. I-mention ha. Yeah. Ay. Ay na lang i-mention ha. Tama. Utan mo na. Naigo akong stainless. Ano pa kong? Ano pa na stainless di ay? Kaya nagkikingog ay. Mau ba? Yeah. Sige lang hinay ang tingog. Basta kusog ang... Wala akong problema ay. Hoy! Katawa. Ano yung problema ni mo, Day? About anong friends with benefits. Mahugog ka na. Siyempre, So may kami mga benefits na babae. SSS. Uminaw sa good. Klaro ka, di ha? O sa nga benefits? Siyempre, ka nang sakit yun na sa mong party ba? Kaningo na na. Sakit ng benefits. Grabe ka ka. Klaro ka gani. Bitaw pa ba, Joe? Kalibog O sa tawin. nga benefits nga sakit? Di ba? Sa mong feelings pa. Kaningo na na ba eh? Murag paasa. Friends are mo niya with benefits. Paasa lagi, paasa lang. Oh, paasa kayo and then nagtuo ka nga maabot ingon ana nga kanang kuan So, wala ka kaabot di ay. ha? Di ba nagtuo ka nga sa kadugay ninyo nga ingon ana nga nasa feelings ni mo then Yeah, I get your ingon point. naghihapon ka we're just friends. Oh my God. Then, nakasabot ko sa imong pasabot. Ang imong pasabot is that it's okay with you rendering all the things that, the act that he wanted just to kanang let him feel nga ma-enjoy siya, ma-happy siya based on your performance. Aba? And then suddenly, katuo ka nga, mo-convert siya ginahinay, ma-develop siya nimo. And then, kung imo na siyang sutaon, unsa man gyudayta niya, maingon like friends, Yeah. sakit Ingon ka. ana gyud. Sakit ka na. Yeah. Then ako ay Ang imo sige. unsaon ako amo bang puto na mong communication para mura man siguro Unsa pa may lain putlo na mo? wala naman ko sa diri Asa mo? na naay ko sa US ingon na then unsay murag better man siguro no kung akong putlo na mong communication murag pati sad kistanan pa nga abi wala say feelings ako ako na lang putlo na mong communication di man gusto ko nga makalimot na lang ba kung unsay akong feelings para niya. How can you forget kung dili nimo sad putlon? You know, ingani ni siya John. Dide. Oo. Lahi to. Ingani ni siya no. Sige. Di mo gina mo na makalimtan and magdahom lang gyapon ka nga who knows sa aparador one of these days na basin og there's a twist niya
maganahan siya nimo ingana. But have respect on yourself because you are just fooling yourself, and of course he will take advantage of the situation. For free na good na, benefits na good na, Siyempre. di ba? Gratis good na, di ba? Kasakit ana. So Siguro, di ba ako ay ako pag-insure, akong ganang kuhan, ganang kasakit sa karon, murag. no, it's not enduring, that's being martyr. Nga kabaw na jud ka nga mao gyud ang imong status for a long time, nga sige na nimo siya og bombard with the situation nga unsa na gyud mo, pero mao ra gyapon ang tubag, and then you have to wake up, you have to face the reality nga diha na kutob. And of course dili siya makonsensya because when you share that benefits na inyong na-enjoy with consent man gud nimo. Mausad yun. So ang nga Ako naman, masang gigusto basta na ako karing una na pa. oh yeah. Gusto mo ba, Papa Joe? Aray na lang ka na ko, day. Kay gusto nang gidugay kay kung makamukha. Si Dugay. Wala pa, Papa Joe. Oy. Ingan ni magud ni siya dahil no, sa side sa ubang mga babae, when you render yourself to somebody and there's that exchange of kanang mga intimate acts nga na sometimes nga na ma-develop ang love manggod. Scientifically speaking, ganito na study ana. When there's an exchange of kanang Hormones. na ay development sa kan imong brain nga makapain love nimo, longing for that person. So karon dahil lisod mo kinas tanan, maybe the guy sa ako nagsulti nimo o sulti ka ganina lagi, maybe the guy likes you and probably there's a portion, a percentage sa pagbati niya diyan nimo, pero di lang gyud niya makuan, di lang gyud niya ma after pag-ayo diyan nimo because dili ikaw ang ideal girl niya. Siguro basin. Kay ba ko sa panagkuyog lang ginamo, kay ba ko taas jud siya. Taas! Wow, taas. Papa, yun naman pa niya, Papa Joe. Ako man taas yung sa. Taas yung sa. Standard sa kababae, I know that. Taas siya og Standard sa standard sa ba? may payang standard taas. High standard sa mga babae kunana. And then ako, unsa good ko, I'm not Usab di ka? pretty, kunana ako ka-simple nga pagkababay, kanay kunana ba? Tempa, ako i-check kung simple ba kang pagkababayan. Wey, kay Bauday ka sa Facebook. Dili, I-search, Papa Joe. ikaw man ang wala ikaw itong comment nga mingon nga nakarelate ka, di ba? Yes. Char. Well, tanana ba? Sige, Papa Joe, be. Oo. Tanana, watch out. Camera. Ano maginiro? Madetect, Oh, detective yata. Okay. Masakpan si ko diya do. Oh, syempre. So kaning lalaki nga imuhang katapad pirmi mo ni siyang laki nga tuno sa States, mo ni siya? Asa man ana? Ha? Ako man ang anak ka nang nasa ka ng kuan. Kanang makita sa kanang kuan. Mo mo gani ka tumingo ka nakarelate. Kaning imong kaning Kalingkod profile siya, pic Papa kalingkod ka sa sofa. Yeah. Mo gani. Sa Kamo ka nindot kinis tanan nga to ang portion karon na kuan. Dili na ko na kuan. Ay pa, Papa Joe. Ah. Wala mi picture nilang namong duha kay dili siya gusto mag-post og picture namong duha. Mo ba? Yeah. Namatay common friend. Ha? Natay common friend Kinsa duha. man si Andro Dolio? Tara. Ay, bulgar, oy. Ayan. Biga na mo. So taga kaput har de kagapon. Camp Steel, oo. Oo, kababa ka nindot kayo kay timing kayo kini nga topic na to. Tomorrow sa tong Barangay Love Stories, it's all about friendship with benefits. What? Yeah, tagin na nyo sa Barangay Love Story tomorrow. Maminaw ka na, Papa Joe, ha? Sa Oo. Philippines. By the way, Papa Joe, kuan ha, imura ika 4 times pag ganina kung paminaw diha ani sa imong portion. Di lang sa kay kuan kay ano
sayo ko mo or sayo ko mo duty then mo uli ko sa balay tulog ingon na so karon murag nakuha na ko ba ako lang gi-divert ako kanang una-una ba nga di maguna-una niya so nina How come you said na you're simple? I don't find you simple. In fact, you're beautiful. Ay, salamat. Ano mo man? Oo pa din mauman pa ba, Joe? You're beautiful with the background. Bastos. Katawang Andrew. Nas Andrew ni comment si Andrew. Oh, na din. No. Ako nagkuhan wala ko nagtanaw diri sa live. Yeah, okay, but anyways, the way I look at you, murag taas gyud ang panahon nga mong gihuwat aning lakiha day. Yeah. Because sa akong tan-aw nimo you're around 34. No, I'm 42. 42! Wow. Di alata pa ba, Joe? Oh, 42 so because you look young with your makeup. Yeah. So that's why nga tanong ko, do matured ka sa kanu pero tan-aw na ko nimo murag taas gyud ang imong gihuwat aning lakiha gyud. Yeah. Long. Pero I don't know kung sa mo ang status of wa ko kay ba what ba ko or dili na ay nga na ba. Ako pa nimo no daily. Hoy, kanas Andrew diha. Draw exabat mo mga mangkot. Bulgar ni siya. Si Andrew mangganin na. Oh, Binyo manggani. Bata pa Isa ko magdaho man na. Gratis siya niya. So, wag yun ay, kuhan, so, papakuno siya maminyo, pagkakon. Ba ko asawa ko. Si Andrew ba siya, papakuno siya maminyo. Ulitaw pa magunan Andrew good. Litaw niya, uya po, amaw ba? Antod karon? Yeah, ulitaw pa magyabo na siya. Eh, muros na Mura nag-destiny. tanaw na kanina, takda ni siyang mentor sa una. Hi Drew, regards niya ti ka Drew kay mo nakakinsa. Mao din ning, ulitaw ba rin ka, Drew, mo rin sige nagkagpadahan ng mga... Maka-addict na ba na pa ba, Joe? Saan siya Anyways, balik ta sa mga problema. Sige. What did kay ways nga mo open og kuan relationship? Waday laing mga lalaki nga. Oh, syempre nanguyan. naaman. Pero kana bitaw kay baw ka Papa Joe nga. Kay Wala baw ko sa, wala yung kabaw, lagi yung kabaw ba, oy. Kana bitaw kabalo ka nga kanang unsa ra gyud gusto ka rin na gusto lag fling gusto lag ingunan ang akuan murag makatagam na. Di man, depende maguna nimo sa pagila sa lalaki, pero ikaw man sa tinud anay lang sa the way mabasahan ako sa imuhang aura nimo. Taas ang standard sa lalaki, and it so happen that person falls into your standard man. Alay, mo ba? Yeah. Di man tingali. Di man. Tanaw na ko nimo is ginakag challenges magud niya. Ingana nga klase nga lalaki nga murag sobra siya kapakipot na challenge ginom ka. Ingana. So, mingon ka nga about love, murag sa actions, gwapuhay lang, katong lakiha, dili man siya ingana kagwapo, doon na siya appeal. Ha? Na siya appeal, di siya ingana mistiso, gwapo. Dili man. Mao gani. Ang hilig mo, apil. Na-challenge na kaniya ba kay Yeah. na murabag usaman murabag natandog ang imong kagalingon nga ika good Ano siguro kay kanang sa magstorya mi kanay yung nana ba syempre murag di man lang good sa physical ka mo tanaw sa isa ka tao kanay yung nana ba you like person nga who's witty man good ikastorya Anak. may naman lang kami nabili ni few and sad to say wamapis Andrew Mo ba? yan so kaning mga lalaki dali mo ni mga igsoon uban nga mga kabatch na ko from high school sa USP yun
Di ko na lagi mo Papa Joe. Sa kuan mga gingon na kay duha man akong brother nga lalaki. So, sa po na silang mga igsoon ako akong mga kabatch. So, kaning imuhang best friend mo with benefits nga nasa States karon, ka-alumni ra gyapon nimo nino. Dili. Like, Uy, maminaw ra ba na permi ka? Siya ra may kaingon maminaw siya. Oo na, kadungog na ron. Bakit kaya alam yan siya nga. Iya mong kayo sihingon ako. Uminaw pa ka ng Papa Joel. Ikwikis na mo ni mo na si Tara. No, he's older than me, 4 years older. 42 ko and then siya 46. kami ra di ay. Mo ba? Asa mas cute. Mas cute ka. Ay, ganahan ko. Mas lamang giga Papa Joe. Mas lamang gita. Magapil-apil sa ka. Nibitaw. Cute sa si Papa Litoy. Awa. Di ko eh. Hindi ko eh naghani ko eh. At least naninidaig na upusa. Apilon pa sa lito eh. Ato sa apilo friend, isa siya ma-hurt ka. Ikaw ra kong giingan. Yan. So, again, no, Day, ako rin kasulti ni Miss, move on na lang yun ka. You have to move on. Kung dili ka maminyo, mahimo ka nga, kuan, si tawag ka na, old maid, let it be. Pero ayo expect too much. You know, naikipanultihon sa uban ba nga, siguro dili man magkakita, pero at least, nasuwayan na to ang usag-usa. Oh, di ba? Kanang kuan ba? Ako ra ba ning i-share sa akong Facebook? Ako na lang ni i-hide. Uy, kay basta makailan ko nila. Mo ba? Pero sa akong pananaw sa una, na naman kay karelasyon, what happened to that? Ha? Tanaw na ko nimo sa una na nakay karelasyon. Nganong unsa man ni tabo ato? Before ka na hugang imong kasing-kasing aning tawhana. Sa akong pananaw, sa akong tanaw sa akong bulang kristal nga kumot. Nga naman kay karelasyon sa una. Nganong gabuwag masan mo? Naaman jud pero kanang naagi ka na kanang nakaagi na kag relasyon nga kanang bugbog serado ka. Lagi kay mangkuansad kanang magamitay sa nang imong ex sa una. Okay. Kanang kuan basta sa ako good lahi man gud siya sa uban nga kanang kuan. Siguro kay kasagaran man gud makuha na ko is younger na ako and then karon pa ko kasuway og kanang older pa na ko. Matured. Ana magina LGBT hindot na. So ito yung meaning ana Papa Joe? Lami gihapon bisag tiguan. Labi hapon bisag tiguan. Tiguan mo ka. Okay. So mura gyud ako ikasulti nimo nga don't waste time. But if you're happy with that, longing and hopefully Really, it's not healthy for me man kay ako may mag-suffer siya wala. Di kaingon, hoy, kumusta na ka diya? Kung dili ako'y muuna niya, dili siya mo reply ka na ingon anak ba? So, siguro move on na lang. matod pa ni Tess diring. Nay nasuya. Sabagay nga Matod ni Tess nga kuan lang kanang may pa magpa FWB kuno ka. FWB, sa may meaning ana pa. Dagan mo mga kuan na. Sige na Papa Joy, salamat sa tambak. Unsa ning FWD kadto nang what's ko sa meaning sa FWB? Friends with Ay, sakto tanong ako may kasulti. yun daw kami mga millennials Papa Joe. Ako na yung kasulti ato no. Di ako kabaw. Pagka. Anyways, salamat ha. Sige, thank you sa Papa Joe. And enjoy and spread the words nga mo tanaw. Oo. At first gatod ko si Jules na nawag.
Dili pa mo lahi. Nga natarong niya same quality sa ilang voice. So. Eh, Anyways. maski katawa-katawa lang ko, pero sakit di ay. Sakit gid ay. Oo. Naman yung nga na, Jai. Sige. Dili man tanan nga, it doesn't mean nga nagkatawa ka. Nagayon ba niya nagkapahiyom pero sakit-sakit sa Japon? Noy ana. Mahil na pa ba oy. Ano? Okay. Okay. Sige, bye! Sige, bye. Thank you. Bye-bye. Sus, nababaan na nga itong mga pungpung ka ganyan. Nga ba rin nga sakit yun ang ingon ana, dili ilalim. Pero you allowed it. Binta pa ba Oo, so meaning to say you enjoy it. Yeah. And in every comment, mo ba ito nag-iingon sa movie pa ni Spider-Man, great power comes great responsibility. Yeah. So sometimes if you want to look for kanang fun or happiness ngay nga na do kinahanglan mo suffer sa ka. Pero kung ano kung ginusudog mga drugs nga na enjoy ka sa tama. Dayon. Pero kabaw gyud sila nga do na gyud counterpart. Ayan, oo. Yan. Okay? Anyways, daghang salamat na mga kabarangay. Ay. Ang uban sa damgo na lang. Manindong. Handospira sa usa ka problema. Hello! Hi! Hi. Kinsa ni? Gi sa tagatisa. Sige, sige, ano mo? Gi? Atubal ka. Gi? Sige, Father. Ay, papadyo baka nang Gi? katuging clear na plan nga. Sige, ko ano mo. Taba. Sige. Kinsa? Request na ka ng mugrit. Si? Grip. Oh, mugrit ba? Mugrit. Gi kuno. Kisa Gi? Di kayo maklaro yung tingin papadyo. Ay, Mau ba? oo. Sige lang. Ako Guwapa. na kumunta na. Guwapa. Kumunta na mo ka ni. Guwapa. Di gid man dumog pa ba Guwapa. Ganun. Kuya ni mo pa dyan. Ay, kadi ka kadung. Okay, sa may mga pangutan lagi. Na ako'y kuan papadyo. Iyaan sa Balamban. Then, Dunya. sa isinta ng ilang edad, mga bago pa man tingali, mapay 1 year ago din na narbaho na sila, kanaging kanaging usa ka sa panganib plantasyon tingin na sa dragon fruit. Unya. Oo din, nagtrabaho na sila, nagsugod, taon-taon na nila, magwa pa kabot og 10 years, mga 7 or 8 ba ni sila. Kuan, ang ilang sulo is 150, why benepisyo? Then karon, giinan sila sa tag-iya nga, paundang na sila kay Tiguang na, digay ang ilang pildo is 200. Unya, ang katong bago na nga pa is 300. Unfair kay ba po na nato sila benepisyo, katong bago nga nakaptay nga 300 pildo, sila is wala kay Tiguang na lagi. Unya, giinan sila sa ilang mga bayaran sila. Unya, naluoy mi kay magsakit kayong dughan kay kanang init pa kaayo nya parang hinapos na sila kanang wala trabaho din naguol ang iyang ba magpagpitit man tayo ni siya then ni ko siya na ako nga paasa muadto para mabayaran sa dawin kay dili man siya muundang kung dili pa bayaran. Well, mo sa dole. Asa man dapit anak sa kuan papadyo sa Balamban? Wala dole sa Balamban. Wala yung magsyudad. Oh. Yung may first step na to anak kay mga Tiguang na ra ba ni magtiayo ni papadyo. Mo ato gyud mo ana dito nya kaya napamas na trabaho kay mo pa sa trabaho to mag NLRC. So nagtrabaho magyapon sila na magyapon active bang kasla ya pa sila mabayari. Kay at least ma-explain na sa dole kung do na bagyo right nga mo claim sila og pabaon. Oo. Nga di man sila regular. Oo. Magdepende. Oo. Pero dugay na sila papadyo. Di man na siya makuan nato tatong time malagi nga kuan basta sa mga requirements ingana nya konsuelo na lang sa stagiya tungod kay magadiha sila nya didira lagi patrabaho lang sila. Pero ang mga bago mga good terms karon gyud kinahanglan ka mo pass o daghang kang i-pass ba nya basin kung gistrikto tong mga tiguang na trabaho di ja po sila ka provide ingana. So wasa ta ka ba on the other side sa company do ang ilaha is by humanitarian reason gipatrabaho lang sila pero wasa sila gipresyo kay tiguang na sad sila. Correct. Pero kung gistrikto tato nila, pwede din nila dawaton to ang edad-edaran. Kung 10 years, 50 na ilang edad nang apply o trabaho. Diba?
So mo na pero ginahan man jud mo inyong Japan ng right. Sumonto mo dito sa dole para matagaan mo kiningon man ang kuan ka tagiya nga pabawnan. Siguro Oo, lagi. Okay na mapabawanan. Pero dugay kaayo ba? Wa sa tagabaw. Basinog Kasi nilakaw pan dragon o pagka-fruit. Kay di mo ko namingon ka nga tungod kay tag-iya siya dato na niya ang kwarta tanan no. Kung magnegosyo magug di magug mo share sa mga personal mabitan na kung doon na kay ginansya di gyud na mo gamiton sa personal nimo nga kuan kanang mga gasto uno di kaon nimong ginansya kay maunlod imong negosyo ana. So iya siguro nganto iya pa siya na napabaw na to kuwaon siguro sa income sa iya hang tamnanan. fruit. Nga na. Kana lang ha, pero kung diskumpiyado gyud, mas maayo gyud na mo mo og dole. Pero ako lang, once mo dito, you have to face the reality nga that could create a sour relationship between the owner of the plantation ug sa inyo ha. Kay mausab gyud nila kay mingon na sharwa mo kahuwat. Nagwat pa ganita diri nga mamunga niya to ang mga kon kay dragon nakaw. Ilang karong gikwintan sa bisyo Papa Joe. Nga na ya kay sa ako nagingon lagi basin og kung imo ko paminawan na sa ako ni bawaan ang benepisyo mo ka ng pabawon jud nga kanang bang mandatory kung regular ka kunya niabot jud ka sa retirement nimo nga 60 ka ingana and then kwintahon na depende kung pili ko balitan na sa usa ka tuig pila ka nayuban na usa ka buwang sweldo matag tuig sa serbisyo na mga ingana nga terms ba ingana so petan na iyang sweldo karon ang iyang buwan butang tulang 10,000 10,000? butang talang ha Sige, 10,000 sample pa. butang sample na 10,000 unya mingon maron nga sa kwintada lang usa ka sweldoan kada tuig so pila siya ka tuig ka trabaho na po so 10,000 times 10 ingana so doon na siya 100,000 ingana depende na sa kwintada ako lang nang murag ingana para sirado na ko 100 so again kung ako lang day kung mo basin ma-technical ba niya mga tiguang na ba na basin mamalain na noon ba so ang yun sa siguro dito kung parinti na ninyo di ang yun nyo dito kamu mo follow up okay kung mo dito nagbuhat drastic move without knowing the reason behind nga nung wala pa ma-release basin lagi yung makaguba na no sa relasyon na noon Yang mas maayo anak Papa Joe magpaabot lang gid sila. Dili sad. Ang mas maayo na kay basinog magpaabot yung tuwaton lang sa kay wasa tagabaw sa batasan sa ilahang amo maybe sayop ta magatutang maayo niya maybe wasa tagabaw mati sa batasan so either of the two kay murag dili masiguro na ingon dako nga kumpanya murag farm raman na siguro Oo, farm na siya pero export ng ilang dragon fruit sa so kumaw gani so kung kasi mga parinti anak ikaw concerned man ka I don't know kung relative ka or sa di mutabang ka gato dito sa kuan sa HR nila o sa amo nimo nga amo nila nga sir nga kung kuan sir kay kinahanglan na gyud sila ani kay nag-uol mas lang ang trabaho na para ma-follow up sad kay dito sumbong niya pagka kabaw di samot maguba ang relasyon kay kuan man katong usang adlaw nang tanak ko din wala in ka na istorya lang ba niya na man nga di sa sila mo og trabaho kundi mabayaran niya tiguang naman init di kay Papa Joe mga igon sa nimo igon sa nimo oo ay sorry Papa Joe kay saba mong gudi kay ko kadong kuan iyaan di mo ganina tabangin ninyo layo auto Papa Joe layo ka ila okay ra kung ari diri niya kung takay oo di man kang ginahan kita mo tabang maski sa kalayo maninguha kita kaya kumbaga may nga tabang tayo nga na layo pero kung mamatay na imong mga uyon again duaw lagi mo dito lagi ikaw dyan Papa Joe mao gyud may napakonsensya akong tigadaan kay paris-race mo nga question nga mutabang mo sa inyong mga parente niya mingo mo layo pero hindi ka matay may kay mo muduaw dito yan layo kaduol ng balamban sa may buhaton ako Papa Joe ba antuon sila dito niya ato pa sa amo ana tabangan nimo dito kay wa amo lagi sa may mabuhat ako atos dul dul dol ra may mabuhat wala ya sige ana una lang kay ang last siguro nga
nakuha na nila is kanang Di lagi ta mo daan ang storya kung sila. Lagi ka mga tiguang na atuwa dito para ikaw medyo bata-bata ka, kabaw ka, magkasabot ka. Papa Kapulan sa Joy. nimo, gusto mo daw. well, sindot mo ganin tawag-tawag lang yan. Layo, ito pa Joy. Ito, For tawag-tawag. hours, kapit ang biyahe na. Unya, mo lagi, nya tawag lang nya. Pwede din na kung kanaling kung mawana na mo mga uyan, nya mingon lang ka nga. Tawag lang ko nga. Kundulis na lang. Pwede raw ito pa Joy. Ampo lang sa kuan. Mao na diha ka naman. Ampo lang sa ipamista. Mao na diha kay katuo mo kay nga na so nawang thought nya. Thought mo karon nga manawag. Pagkonsensya di ka nga. Kung ina ka mo tabang atuwa dito. Tiguan na gud na. Yung marin diri tiguan, bako na. 16 na. Nya what if kung takihon nag magsakay na diri wa Lagi ka. po. Wa ka ba tiguan gani. Ingon ka magpalpitate. Oo, lagi. Oh, di Kay mo init ka na. kaayo bo. O ganun ka ba magang init dito ka? Wala, ingat Kabog sila. na warang malamban. Mag-ride. Mag-ride. Dito po pa Joy. Kada Oo, Domingo Domingo, kami oo. mulaag dito gani, may Yan. maglayo. Sa yun nung gina mo naglaglaag dito. Malit kami dragon fruit ito. Ato mo dito, nang baligya. Oh, na, pero may minaa dito nga nagutaon. Oh, naami dito kada Tikatak, Domingo. Ha? Ati-kati ko ka. Ako pati natin. Busy biya ka pagkatao ba yan? I always find time kay mao na ako sulti mo. Kung na kay gusto, ako ginahan man ko to refresh myself, manamusaka ko bukid. Oh. So ikaw ginaka mo tabang sa imong mga uyoan dito. Di mo saka kag bukid. Bako pa maguko dito. Di mo, Kuya. bago na ba sa ko dito sa Nag-concert pagali ka ni Grace, ni Kuya Manggali ko, nga upay pupa sa inyong tingong. Ay, siya, mo gani. So, why did ko pas kayo mo? Saka mo bukid. Oo, dili naman dito dapit sa may kuwan pa dyan, no? Dili sa may busay. Ay, doon na di ay. Dili, mabot siya ko dito sa Balamban. Di ka pa rin- Doon na muna di ha, gaas. Unang na lang, Dili, balamban na. 35 kilometro ba yan na diha dito Balamban? Oh, Wala niya. problema naman kay Big Bite. Oh, pa. Dili, maganda. Small bike pa. Amo diri nga, basta magkataon ni. Ano pa? Dam kay graba. Mogi. Ayun, nagrapa ako. Okay. Padyo, mo lang to. Oh, mo to. Ito, dito. Ay, sige, uyo diha. Hindi na nga, yung rin ko mong advice kung ang ibuhat, nag-asa po ng... O, siya, ko yung advice mo. Dili na advice nga ito, dito. Oh, advice, lagi. Okay, sige, thank you. Thank you ha, thank you Papa Joe. Okay, okay. Bye-bye. We'll be right back, mga kabarangay. Handos pira sa usa ka problema. Papa Joe, pagabi ato sa balay sa akong amigo kay nangagad siya og tagay murag kumo na problema papalito no. Tanan na to murag Sige. di ba ni scripted ni. Sa naglaro. Pagsulod Papa Joe nakita na ko ang iyahang kwarto nga daghang kay kwarta. Ako siya punta na og asa ba niya ang kwarta. Wa siya ni tingog Papa Joe. Pero kabaw ko nga muduwa siya sa una. Ana siya nga wa na daw siya ana. Pero ngayon dili man siya mutugan Papa Joe kung asa niya gikan ang kwarta. Di siya musulti. Ana siya Papa Joe nga ako daw ang padalon sa kwarta. Nibalibad ko Papa Joe. Di ko gusto nga maamong basin na asa to niya gikan ang kwarta. Sa lito din ni sa Mandawi. Okay. Duwa ko sa una. Diray punto no. Binakog na siya amigo niya susis ko. Basing ipi-outan so baka Naingana. Sige. Kuyo naingana dong no kay basin mapariya na kanang madakpan inigbaybas inidakpan niya. I don't know kung tinuod ba o dili niya inipungutan na nga di na nga na o ni sayod ani gibilin raman ni sa ako. Diba? So sakto na mong gikuhan nga gibuhat nga wa ka mo da kay basin niya simba ko na Mark Money bro na yung ana niya kay nagunit di maadjud ikaw. ana, oo. Niya kung tanan mo duda kasi mong amigo yung ana medyo palayo na siguro dong kay Na. kaya hinigala ay okay raman na pero kung magsiga ka to dito niya tanaw ni mo nga naagya po siya na niya lisod kay maamong ka ba. Oo, na ginapagawa pa ba Joe? Okay. Napay
may line na papalitoy. Sige, napasa text line tari Papa Joe. Yawan ko mga message dali. Kuhaan pa man. Ang sama. Kaya ganina pang alas 6. Please, by the way, sa itong mga kaigsunan, no, nga naminaw, kanadeng kadlaon, kaya makapaminaw talk to Papa kadlaon alas 12, hantod alas 3, labi na sa mga suod ng mga or mga kailan nako na nakabaw sa akong number, replay taw na siya ha. Kay gabiin natugaw na jud ko sa mga Message, text. Papa Joe. Oo, pagtanong ko alauna 53 pa. Alauna 53? Oo. Yan po yun ang kanto Papa Joe, gidaman sa kanya, imong basahon ba? Di man magalito eh. Kaya okay na to nga, naglingin na ko akong katapad ikaw. Untora. Dito si Bibi Tampis Oo, man. akong anak mo katapad ko. Yeah. Sige, text, sige. Enjoy kami ni mo ni Litoy. Bigas ko ni Litoy. Basi naminaw ni karon ako lang ning basahon kaya ako ba ning gi-mute. Ang iyang goan kay nagpusot-pusot na lang yun yung text kagabi eh. Pinana pa siya. Atin pa ha. Sige. Asa to yung goan? Nawa na papalit to eh. Nawa na. Di man mo basa noon. Ay, oo, kaya akong linggi. Mute? Mute. Yan. Sorry na lang. Okay. Daraday. Siya, mayong buntag na minok ni mo while mobiling from Duero, Bohol. Go to Tutilaran. Si paring Yol, Kagandi. Oo, nga naminaw na ito ni kagabi. Kadlaw pala na Papa Joe. Oo, sa Alpha Sigma finish siya. Yan. Oh, Yol, replay to na karang gabi ha. Sorry kung di mo matubag o di mo mag-rate, replay na. Yeah. Yan. Ito bisig great ko. Hello? Hello. Yes? Good afternoon, sir. Sir, may hapon sir. Oh, may hapon, sir. Oo, sa may ato sir, kasi nga George Ong ni sir. George, George, sa ato George. Nakipungutana, sir, kanay mga senador sa PDP mo. Sir, Sir? George Ong, problema ni suliran na mo ni George, no? Kanang suliran, for example, kung kana politics man na, gawas kung na-involve ka. Mga LP ko, mga Yung nagtakol na Papa Joe. Yan. George Ong 25 saan siya? 516 dong. Ayaw gamita ang among estasyonan para magbuhat kag mga isyo nga na ha kay di pwede kabaw ka nga din siya komentaryo amo imo ha kay imo mga sakyan na kay na on the air ka narabay mong number dire pwede na ko ni basahon karon dayon. Sorry, Oo. sir. Ayaw pag kon kay kabaw biya ka naminaw biya ka imo ha kay hinahanglan jud ka mga pagawas imong idea ng mga politics di man ni pampolitika nga programa George Ong or dili George Ong imongan Basin going. gamit pagkangan nga dili imuha Yan. lahir ba na register dere Sige, sir. Salamat, sir. ayaw na bro nga gamiton mo mga programa sa kay para ma-on-air kaya para lang magpabuhagay ka sa mong politikanhong mga views amo dere gugma love Sige, salamat. Peace, not war. ha Sige. maliyog lang ta George ha kanang Sige. para makat-on ta mga Pilipino ba nga ko natay etiket nga atong gamiton sad Yeah. una ta Salamat, magreklamo uban ha para ram nitong nasod yan si tagreklamo ng mga politicians niya kita mismo wala po tayo batasan takat Wala diya. you know wala nakalahi sa itong mga ubang kaigsunan kita Mismo. oo mga Pilipino Ayan. kaya biman nilang on air pwede ra rin sa pabuhagay nga na di na siya pwede nga na wala siya gingon nga chap chap Auto-detect. ay nako mga na kaya mitang mga reklamo kuso kayo mga reklamo about
wa man tigilabanan nga mga politicians Wala, or whatsoever. oo, wala pa Pero man sige reklamo niya. Kita mismo sa tong reklamo wa tay gibuhat, sige lang reklamo. Matud pa nga ni Kennedy, Ano yun? do not ask what your country can do to you, but ask yourself what can you do to your country. Oo, Di ba? Pindot ng pag-presidents. Ano siya mga kabarangay? Napailain na papalito eh? Text line na. Alas bira pa ba, Joe? Okay, Papa Joe, ato lang edit sa papalitoy ha. Sige, gagawin na lang ang time po. Papa Joe, papalitoy, maing hapon. Paliw kog tambag, aning ako ang problema, Paps. Bahin ni sa ako ang bana. Usahay, mamuwang ang akong bana, maglagot ko kay di man pabadlong nako. Wa ko no'y makabuot if mamuwang siya. Kung sa may angay na kong buhaton, Papa Joe, advise me. Si Cassie Denny nga taga Bantayan Island. Sa iyon ra kay na. Sa'yo na kayo? Yes. Di pa maagi pa pa, Joe. O sige, sulti siyang bana? Kaway makabuot kung mamuwang siya. Yes. Anya? Adtos buwangan day. Anya pa pa, Joe? Adto at bangi imong bana adto ka pustas pikas. Ito sa doon na indot sa nang idea. Ano siya patuo ka? Oh. Adto ka sa buwangan kuyog niya o ayaw kuyog niya kay di mo kuan. Ayaw, kontrapartido man sila. So, Oh. dungan mo adto ka dito. Oh. At bangan mo adto ka pustas pikas. Niya mingon siya kanang di ka pustas pikas. Ingnasan niya, why magbuot na ako asa ko pusta. Di ba? Indot sa nang idea. Simple. Inganaw ka pag sulti sa mga bana, why magbuot na ako kung magsugal ko di. At bangan ni mo ato ka pustas pikas. So inisulti niya, sa mga anong ano taga pusta din ako. Why magbuot na ako asa ko magpusta di ba rin ako dito. Oh, di ba? Simple. Pwede. Okay, napailain na papalitoy. Aha, sige. Napay magpahandos din sa Facebook. Sige pa pa, Joe, desa ta. Pero nagpahandos naman ni siya nato. Nagpahandos na siya nato. Basig sa imo ka na pa pa, Joe. About sige. na siya yung trabaho, manggod. Pangutan na siya pa pa, Joe, no? Oh, yeah. Again, ang iyang problema, murag, kay ubos na siyang management. Sige. Kay last nga ko niya, yung pahandos niya nga, ang iya ko nung na ako'y work og sa iya ko nung department, siya daw kakauban, kaya siya ambot lang, sige lang ko nagmukot na kung murag na kalagot ko nun niya. Now, sa iyang ikadong problem, siya magpahandos siya, hide my name, na ako'y ka-work sa mong department, kami randuha. Mauro man niday, gibalik-balik ka nimo. Oo. Kunya, ako naman yung gi-advisean. Oo, wala siguro kakapaminaw siguro. Yun ang minaw, Yeah. Joe. Okay. Ano pa diya mapalitoy? Text line. Mayong hapon, Papa Joe, Papa Litoy, tawagan lang ko sa pangan nga Vanice. Paps, paliw kog handos og bira og sa akong problema. Kabahin na ning ako ang buhok, Paps. Buhok? Nga hapit naman mahurot. Sige, di matang. Ayaw, nandito. Pagsay. Hindi pa man doon. Apit na rabap na. Okay. Kabahin ni sa akong buhok, Paps, nga hapit na mahurot. Sige lang panlarot. Hapit naman ko ani maupaw. Magsige naman unta ko og shampoo. Kada kaligo unsa may tambal ani Paps nga unsa may akong buhaton nga di ko maupaw palihog. Unsa akong buhaton, salamat si Vanice ni Tabuelan. Yeah. Well, Vanice no, usa Ah. kung grabe sa imong edad, murag dili na siya normal, pa-check up ka og doktor. It could be na sort of kanang alopecia nga kategorya ana no.
or tan-aw ninyo sa inyong kaliwat o di ba gid mo upawon. Pero babae siya pa ba dyan ay, ano? Dili sa ka makaingon nga kung Vanessa babae na kay katulad sa F4 di ba si isa to di ba si Vanessa man to? Vanis ba to? Oo, Vanessa man to, murag Vanessa. Kalimutan ko. Oo, ana. Anyways, kung babae o laki nga na, mao gyapon no. Pa-check up og doktor. Pero tanaw sa nanyo di ba na ninyo kaliwat? Kunya kung babae sa ka, it could be hormonal problem. Pwede, Nga na. oo. Labi na ka ng mga babae bago mga anak, manlarot ba ang mga buhok anak? Pero nakaapad sa diya pa ba doon sige siya pinampo everyday. O ayaw pa niyan po everyday. I mean ako, ha? Ito? So na siya 3 words. Ay na lang. Ha? Saging? Kung saging, kinahanglan, basta ang saging ko no, nahog kaon, Nya? na ang sudan, Mapas mo ang labas pa ba dyan? mao ko na yangay, Mo ba? oo, ang saging ko no, Makain kumakaw ko na? ng prutas ko no, kaya maka-create ko no siya toxic kung ang kaon una din una ang prutas. Ang ninot ko no prutas una, Dayon? dayon kaon para ma-healthy ko no. Mo ba? Yan. Pero kaning sa babae nga na pa-check up ka kay basi nagawa hormonal problem. Pero mas may na di sa magsige shampoo tinuod kay para dili na mawa ka ng natural nga oil sa imong buhok. Dito. That's what I do no. Every other day ko mag-shampoo. Ako good pa ba dyan? Mas kaligo. Sige naman lang kagayon. Sige, imo mag-yun. Palampuan mag-yun muna. Pahita sa kabawalik ko. Hindi ko man yung puhapya. Ano ba yung liko? Sige, kabaw na magsumpay. Bigo mo nga. Hindi na ko man yung puhapya. Uy, kamay ra. Bigo mo nga. Bigo mo nga. Hindi nyo ka palupig na. Hindi na nyo. Pero magpalupig na nyo kasi mo. Noong na. Kanang saging Papa Joe makapadako na sa populasyon sa Cebu. Oo ba? Okay, sige mga kabarangay. Napailay na ulit ay. Text line. Sabi natin. Pero kung maupaw na gugagod, kung lalaki ka, maupaw na gugagod, kay mao na ganyan kaliwat, tawatan yun na mo. And I'll tell you, daghan sa mga study na nga, doon na yung mga lalaki nga, mas nindot sila tanawon upaw. Di gyud sila ngayon na ibuhok. Mao ba? Oh, just imagine that. Taga mo imagine si Vin Vin Diesel. Diesel. Oo, sa pabatid. Tagaan ni Mugbog, di gyud na siya yung anak kanindot sex appeal. Mawang yan. Oo, mawayan sex appeal niya kung maski pagdako pa na si Glawas. Bitaw. Oo. Si Dwayne Johnson, si The Rock. Oh, maski pa dako na, manso na pero tagaan ni Mugbog, di siya ngayon do. Okay na si Bokro. Mas nindot ko siya o kanang skinhead. Mas tough Mas siya tanaw. kamayan siya, Papa Joe. Si Bruce Willis. Nabito siya lidas Bruce Willis nga gibutangan siya buhok. Di man siya nindot tanawon. Si Bimboroko pa ba dyan? Try. Ako isulti ako yan. So may anak si Derek Ramsey. Oh. Di ba? Di niya po siya ngayon kuhan. Yan, nasa yung bansan nga kuhan. Alam mo si Tintal doon. Palayo in town. Nasa di uban sa mga lalaki nga upawan ni mo dili ang ngayan. Ako nakakita mo muna ako nagpaupawan naman ko sa una. Bitaw pa ba dyan? Ayan. Okay naman kay lingin akong Yeah. nga sa nga buhok. Okay naman kang mga taas o mga anak. Versatile mo na itong si Papa doon abot sa itsura ni kung upawan. Bitaw. Kasi parehas may pa ba dyan? Marhantakan. Ipabugos na niya.
Asa tos Papa Don? I don't know ha. Masuwayan ni Papa Don nga magpaupaw. Ako tawgon Papa Joe. Ano ba yung kaliwat ba yan? Ako ni magbuhat ko, mag-edit ko sa picture. Kita tanan Papa Joe. Oo, kung angayan ba mag-upaw. Ikaw papalitin na kasi nagpaupaw. Sa una Papa Joe katong stricto ang mga eskwelahan sa high school. Mura gyud takan. Oh. Papay dunggan Papa Joe maog yun. Hindi mo imagine mo. Polo. Lagi mo ay dunggan. Diyan si Lisa, siya mas nilat ko na buhok gamay. Depende na ha, may buhok gamay na buhok gamay ya, 5 kalugas. Or Lagi- lagi mong pasabot gamay nga kanang bubo siya. Bubo ka Oo, na. pero daghan siya buhok. Dili mo Oo. bubok gamay. Oo. Oh yeah, si Boy Abunda, Papa Joe, mao gyud. Mura na siya Abunda nga kuwan. So, daghan mga kuwan. Naagyo na sa itsura sa lalaki. Nasa mga lalaki nga ngayon sa nga dunay bungot. Di ba? Para hilahin namin. Kasi mga lalaki, si katong karaan nga artista so na Tamselik, di ba? Bungot. Ito bungoton Papa Joe. Oo. Si Santa Claus. Oo. Siyempre, ang sakit sura na way bungot. Oo. Huwag kang lugo sa Kentucky. So naagi mga tao nga usahay bitaw nga namin nga nausab na siya ni kadako niya. Pagkagamay niya dili siya nga naka-attractive pero ini kadako mo attractive na siya. Kay kuan kanang maangayan ba? Labi na uban magbutang nagbungot, ingana so mangayan na bangas, angayan kisila tan-aon. Ba sa kang shake dili na siya makatubo. Dina-advisable Papa Joe, mubaga siya no. Kumingog ka kaya sa Wala chance mo baga, oy, niligo na to ba? Isaw kagi sa si Papa Marco ngayon maupawa sa kita. Kasuway na siya. Mawag tayo pagka-dex Papa Joe. Okay. Ako ginahan nga, kita naman Papa Marco naupaw. Bitaw. Pero sa ngayon siya kanang yung buhok. Si Papa Don na lang yun. Papa Don lagi. Oo. Pero murag it will come naturally siguro siya. Good lang. Si John Mark Rodis isa siya Vin Diesel. Ingana. Nasa yung bansad kasi butay bangas na ibungot. Wasa siya angay. Di ba? Ikaw papalito yan. Ngayon ka na ibungot. Dili Papa Joe. Naong pala ni ay. Bata ka. Ako nagsuway kong butag bungot. Ang ngayon ta ko na ibungot. Pero di ko bunguton. Mao ba? Oo. Maski sana ako shave boy. Mamutubo. 14 na kabuk bangas. Ako gihap ta na ng bangas. Kulit takapin lang ko na. At least 18 na. 18 na. Litoy, ganindot kayo. Bangason sa litoy. Oo, yan. Murag i-provide sa na iya. Kaya murag alternative na iya. Kaya murag at least na gamit yung bangas. Ay, nako. Claire Daclan, hello. Yan, have a nice day. Thanks sa advice, ha? Oo. Mo din na yung tinod nga din, no? Kalimutan na yung anyways, samay na doon. Ba't lang nanghinga namin sa tao dari oy. Kasi mo nag-take sa diba? Sigurado dyan ko nagkaila ko ani. Si John Sinicio siya nabali mong bungot. Anyways, mga kabarangay, wala na igong panahon.